Good morning. Another vlog na po na yung mga kasiyaw. Karoon mga kasiyaw na napupo sa grupo sa secure biners kay gatiping ni Ron. Sila was Papi Boards. Hey mga kasiyaw! Abot na po yung gwapong vlogger. Dukyo. Terus titing ito. Terus titing. Kung ano yung mga kasiyaw? Papila ko ninyo, hoy. Ano eh? Mag-email na po ni sila mga kasiyaw. Pero ako, mag-vlog ko. Ako yung tanker ninyo. Ayaw. Ha? Tipin mo pa yung pag-abot ng tipin. Balik ang hira? Tipin o. Kung sa'yo mong ganahan dahil, fighter? Fragments ba? Abot ng 120 po. Rare? Wala na po ni sila. Paabot ang 200 buang. Pustaanay na po ni sila. Ay, hero po eh. Palit laman ang kuhan. Samtang wala pa ang Si kuhan. kuhan. Ilang director. Hilda. Sa ilang kumidiskip sa anong nakaroon. Mag-email sa sila. Ikaw, mag-vlog ko. Di man siya mudulag in eh. Ay, naipakita ko ka na. Di man siya mudulag in eh. So, to'y nahibalang akong dula ra? Solitaire. Solitaire diyan. Solitaire diyan. Dulaan ra. Ano po double giga? Bulos. Ang promo rapod na rong panahon na. Mawala rapod pagkataon ta. Nakabil ka? 2 gig video every day. 99? Double giga 99? 2 gig video every day. Matag mapareha sa atong free storage job. Pwede po. 16 Pwede. gig ng usa ka semana. Pwede po storage ni mo. Ay, double Depende sa storage. mga depende sa mong Usa man, naray tagalana o forever na nilang previous. naro sa ko no, sa storage nila. Double Yung buntag. Pen. Mayroon Number 5 double giga. Yung buntag diya. Ang bunta gira mga kasiyaw dira no. Nag-balance yung mayaw sintud Jess. Mupay pag-abot ni. Mupay Idol pag-abot ng taon Tipin. ako. Una may gamay. Kay mura laging bilakong gamay. Tamo na madouble nimo. Dilatar po ta gamay. Kahaning gamay. Kasi gamay. Sabot as laro kay magadula na po sila email. Ari titi. Ayo. Ito lagi Maga-vlog sa ko ano magadula sila kay. Mintras wala pa tong ilang director. ipuputukan mo dula. Ayaw, ubi ka ganang prangka. Bala. Lahat. Magasumbagay man dahil mo pa pag-abot mga kasiyaw. Napil din magunay si Papi Boards nilang kuan, nilang tipin og ni mayong og kuan kaning email mo nang nag-uol og gamay. Sus lang points. Pag humanay mo reading og pulo, pila gihatag. Abot na niyo. Pila ito, duha ra mong yung daw. Tagda, basta. Iabot ako tag 80. Nakasulay ko ana og kuan niya, tunga ba, 5-5. Kasunod ay kasunod tang tulo kuan. Tan iting mayong. Dokyo ganihara kasunod ra kitang 4 o 5. Si Dokyo ra dire. Kanang duha ray pilde. 130 na gani sa 40. Kay ug ma-perfect nimo ni Mickey mo 160 na yan on ito. Lang daw ko aring ilahang gasit dagoy ni. Alam tisong kuha ni kuno. Na nataptan og kuha. Oh, Taptan siya. kuan malas. Invite Papi Boards. Invite Papi Boards no. Mangbugbog mi sarang. Oh. Outdoor may paig na nanay. Kami mabugbog or kami mabugbog. Invite no. Oy, kapadulong na si Jeans Vlog oh. Gudalaw itoy. Bago na po. Sadaan ay mo itoy. Jen. Nay. Ay, Itoy. Ayaw, why this aman eh. Kana may tsadag. Kani mo'y patsadang itoy. Dis ana man pud kana. Nauloy kayo oh. Nan? Kana may ito ite. Singala na lang. Laki pag yun. Laki oh. Uy, katutay pamandagay na. Wala na, mukha na na. Dihatag na natin tagiya kay layo ko na ng mama. Nay. Ay. Bungol na. Sige na po. Jen. Ina, Jen. Ala. Tayo muna yung magkabantay sa Pero na mo, pero piso wifi ni Papi Boards dito, Jen. Inter Papi Bird.
Pero Jen, oh, mabaho ni Jen. Umot mo kayong axe. Pagpunita ko. Punita ko ni Utay. Maya mo pa na sa balay. Sige ko na kung kumain ko na. Buya din. Magalo. Kuan din naman gap. Ay mukoy din naman ito ya. Wala man may iro lagay. Frankie ko, Teng. Invite ta Paps, gusto ko daw Paps pa. Okay na kayo. Oh, okay na di ay. Picking na, picking. Basta ganahan mo kang ipakita ng mong gym. Yung gym na meron. Oo. Tanaw mga barbell nila. Klase-klase na, sir. Ato ni Madam Huwag na ay magpa-register, promote mo ang gym. Muday ni ilahang gikalingawan dahil ron. Bato kay mga dagko na kay lawa sila karon. Nagtungkiyan. Kondisyon na ni sila ron. Bro, Teng. Ngayon, isa to. Ah. Kasi mo ang line natin. Ikaw ang tahitir na ko, Tong. Planer ko, planer. Ha? Bro, mali ko food lang. Para sa hapon, no? Yawa! Kaka lang mag-inter. Yawa! Bro, sud lang. Pwede na pagmukor ka, pagsabot mo mayat eh. Planer ako, planer. Cleaner ko, cleaner. Wala na sila magdura. Wala pa Kuan ra ko hari kay. Marksman ka tayo. Isa man ning about. Ranji na. Ay, Ha? lagi mo abang kabrod, binay mo na. Kabrod, Okay. mo na, si Ranji. Aga uli na din eh. Oh, gidagsa ron na hanang. Brad. Ano? Oh, ano? Ano mo bidang gipasakitan pag pag-abot? Gagito ko Yeah, sa wait. gabiho na mo. Ang gipasakitan dahil Roy. Isang adlaw. Sana mo tayo marksman. Mo lagi. Pwede na double. Pwede na Ya, double, wala ikaw taga man Cebu oh. Ayaw. Pero sa magkano uli, Brad? So, zilong. Ay, silong, Teng. Malok man mo pa ni bugo. Wala mong pugag upload dito ka sa karkar day. Naga. Pa-full bill na kuha. Bisag ako na pa-full spam. Sakto dahil eh. Ikaw sa gold lane niyong. Kaya kung birawan rin ang blue buff. Di lagi na ka blue buff lagi. Di ka na kaubot ni Ron. Ilasag skin. Planer ko, golden si Titing. Ako yung planer. Ay, ikaw gold lane, Teng. Kontra min silbana. Ako pauguning panin nila. Magwanta ni mo na tayo, ha? Tang ugkuan, MM. No? Okay, pa ibig. Baing hulat na ako pare kaya itong dahil paalot ko. Wala di sa dito. Taong service man dahil. Na. Uli na naman ka. Ay, gaulat ito. Alas 11 na yung about. Sa alas 10:40 dahil. Kinapalaw mo ta. Wala ba sila, bro? Bali, hindi siya. Welcome of arrival sa kuan sa usa ka membro secure biners nga si Dudong Ranjay ug maningala mo nga kada taping nila wala siya tuwa siya dito og Cebu garibyo para sa kuan pud ba pohon sa Road sign na mo na. board exam sa kuan criminology munang karon siya pa nakabalik karon po kami nagkita gid ani ay balik na siya no tsada kay alot oh lagi ka ng Sincom ba Central Command. Ubus ka, Teng. Teng, ubus ka. Hi Speak out. Diara niabot na ring diig na si mama ni mo okay na niabot na ring Boy, usa sa pinakagahi nga membro secure biners si Dodong muy mo Morning mga kasyaw. Lalamiya sa ito'y. Oy. kajinjin na dala na laki Asa nagigan dyan? May. Wala. okay ayun po man ano mama. dula na sila kadula apil Brad nila apil nila na
Ay, bubo na. Wala gid kalihok te. Sao man ito blue buff ni Ro? Balakan ka, di bira ko na gatang ni blue buff Roy. Sige. Galantaw ko ay niya og katong diha ka sa kutson sa kwarto to. Yawa di mo Gi-upload tinartay mo si ang dagay Kiteng. to. Galive ka Nice to. Kiteng nabao. Galive ka to. Heist. Heist. Heist kung buang nimo. Ug karon mga kasyaw din natamo Dali, nag-content atay, kay blue kaniya buff, to ang yung panaguban company, no may katapusan ug kaniya to Kana panagtabi may i-reset ra kumanan. Nice. Muingon ko kaniyong tanan nga mayong adlaw. Awag Daghang kayo, salamat. agay. God bless you all. More power.